Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na po tamang higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mahigala. Pizza 29. Uy. After 4 years, no? Huibis karon mahigala. Pizza 29. So happy birthday sa ato ang mga kaigsuunan nga nag-birthday karong adlaw, no? Happy birthday nga naman kay every 4 years na baya nga na ay February 29, no, nya karong adlaw ato gyud nga timbayaon og happy birthday ang ato ang mga kaigsuunan nga na nag-birthday karong adlaw. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas niining kabuntuhon. Ala, no? Bino ato diay nga timbayaon og amayng buntag atong mudto, no, ang talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga kamadrihan. Kumusta na, no, ang atong mga kaigsuunan nga mga kamadrihan, no, ang Paulinan, ang St. Paul Sisters. Kumusta, no, ang ato nga mga kamadrihan usab nga miyembro sa CARM OL, no, nga ato pong mga kamadrihan nga miyembro sa OCARM, no. Ano ingon ni ana, no, nahala, no, maayong mudto na kanaton tanan ang ato pong mga lay ministers. Kumusta, no, ang ato usab nga mga lay ministers nga padayon sa ilahang pagpangalagad. Sige tangga adjust din nato ano higala kay mo sunod-sunod man po nako ni ko ano mo para nahala, no, may ngunto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ania kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abino ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon, talagsara ni siya nato mahinumduman mga higala. Si San David, no, si Saint David. Bakit si Saint David, si is a son of a king. Yan nahimo siya nga usa ka pari. Unya matud pa, he founded many monasteries, no? Daghan kaayo nga mga monasteryo nga iyahang natukod. Unya naila ang mga monasteryo nga nang natukod as a center of learning and prayer and asceticism. Na tungod ini daghan kaayo ang na-attracted, no, nga mosulod sa mga monasteryo nga siya mismo maoy nagtukod, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang layo na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San David, Saint David. Nahala, no, ari kita manghigala sa atuang catechism, no, nga mga catechism. Ari kita sa atong mga pangutana, no, pangutana sa usa ka awit. Sa mga pa rin sa kaawit, mura po ka nang sa kuan. Mura po ka na sa DYHP. No? Handumanan sa usa kaawit. Kining ato anong pulding, ni Mr. Cheng. Anong pulding ko ano siya? Pangutana sa usa kaawit. Ayan, no? Lala na, ara kita sa unang pangutana. Pader. Padir. Ano, padir. Unang pangutana kita. Igo ra ba sa Katoliko nga mabunyagan og maluwas na o kinalaing relihiyon inanabiyan na sila, no? Basta mabunyagan na gani maluwas na gid na matud pa niya. Alang kanatong Katoliko dili pa. According to CCC number 428 and 429, ang igo ra tang nabunyagan dili pa na siya igo, no? Kay matud pa lagi kinahanglan usab nga puy-an gid nato ang pagtulunan ni Kristo. Kay niingon man si Kristo nga wala ako maanhi alang sa mga matarong kung dili alang sa mga makasasala nga magbago sila sa ilahang kinabuhi. So muna nga dili pa di ay igo nga dili pa igo nga magkuan ta kining gitawag natong magpabunyag kinahanglan nga
puy-an pagid nato ang pagtulunan sa atong Ginoo, no? Ang usa ka Katoliko dili hingpit ang iyahang pagkakatoliko kung kanang inosente siya sa pagtulunan ni Kristo. Dili niya kung saan man niya pagpuyo kung dili wala siya makabalo ug dili usab niya ikapaambit sa uban ang iyahang iyahang mga nabatunan nga mga pagtulunan kung wala siya nabatunan nga pagtulunan, no? So no, unya ang iyang pagkakatoliko dili ang imong pagkakatoliko dili nimo angay nga ikaulaw, dili angay taguan, no? Uban kini kanunay, no, ipasigarbo kini kanunay bisan asa ka moingon basin sa imong trabahoan, politika, angay gyud nimong ipaila nga ikaw sumusunod ni Kristo. So no, nga sa ako ang pangutana man gud, igo ra ba, no? Igo ra ba nga mabunyagan? Tubag ni ana, kung ato gini siyang tan-awon, dili kulang, perti ginang kulang. Kulang pag ginakayo nga igo ra kang mabunyagan, no? Kinahanglan gyud nga gawas ka mabunyagan ka, imo pag yung puyan ang mga pagtulunan ni Kristo. Kaya mahimo mo niya na kaana nga nominal Catholic, no? Nominal, ang yun buti pasabot, Katoliko na ka sa pangalan. Kinabunyagan, magkakatoliko na ka, pero sa pangalan ra. Kaya nga naman, wala man mo kapuyi ang pagtulunan nga gitudlo sa imuhang simbahan, sa imuhang relihiyon. Kaya ang mga pagtulunan nga gitudlo sa imong relihiyon nga Katoliko, kinutlo man gikan sa pagtulunan ni Kristo. So dili pa ego ha, kinahanglan nga dili lang kay ato lang nga puy ako ning ego rata nga bunyagan, kung dili kinahanglan gyud nga kining ato yung puy-an sa atong kinabuhi. O, klaro? Okay. Nadar pangutan, sala ba kung mubiya kita sa atong relihiyon? Isubagay ako dili kay ko kanang well-versed ini pangutanahan, no? Pero sigon sa ato ang nasayran, no, ang kumubiya gani ka sa imong relihiyon, nakasala ka o gitawag nato og apostasy, no? Kana bitawng mibiya ka sa imong group, sa imong relihiyon, ug ang silot ni ana, no, automatic excommunication. No, excommunication, buti pasabot nga tiwalag na ka sa imong pagtulunan kung ugaling ma-excommunicated na ka. Kaya ang kinideng apostasy, automatic kini siya nga excommunication, no? Sa ato pa dili gyud maayong kag relihiyon, no? Kalikyo usab ni ana kung pari ka, unya mibiya ka sa imong pagkapari, unya wala ka matagayog dispensation sa talahurong obispo, automatic gyapon ka na, no? Dili kanang gitawag nato, dili po na siya eksakto, no? Kanang muminyo ka nya pari ka na muminyo ka, dili na sa maayo ngani, no? Labi na kung wala kay o kana ba wala kay dispensation gikan sa talahuron nga Santo Papa. Kaya ari katalaing pangulo, laing pangutana. Laing pangutana na ay moingon nga ang Lord's Day mao ang Sabado. Unsa bagyo eksakto niini? Lord's Day. Abino ako na nang ginahisgutan ako na, no? Kanang Lord's Day mo na siya, Domingo na siya, kaya gitawag nato og Lord's Day kuan man na. Mao man ang adlaw nga nabanhaw si Kristo. Manang nabata kata nga, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made, let us be glad and let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Kanang din the Lord has made, muna siya ang adlaw nga Domingo. Kaya mo nang adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Bino, doon ay mga grupo nga gisaulog nila ang Lord's Day Sabado. Pero paano na siya? Kalihukan na siya. Mura ba og sa ato pa na kalihukan na siya. Dili gyud mismo nga nang adlaw ang Sabado. Kay kanang Sabado, dili pa na Lord's Day. Ang Lord's Day gyud kuan kanang kining gitawag natong Domingo. Bino, ang palitan ng Couples for Christ, no?
doon na sila kalihukan nga Lord's Day, no? Nga diin magkuan pud sila, magpikas-pikas pud sila sa pan, unya doon na po yung mga bino, nga ila pong giinom, unya ila nang gitawag og Lord's Day. Pero kalihukan na siya. Dili na siya pasabot nga kanang adlaw mao yung Lord's Day, kalihukan ra na siya. Ingon niya no? Pero mo insist ka nga Sabado ang Lord's Day, sayop ka na siya. Although nga doon na mo kanang giingon nila nga Lord's Day sa Couples for Christ, is kalihukan kana bang magpikas-pikas pud sila sa pan, paambit po sila sa bino, ana, no? Muna ilahang kalihukan, mura bag ilabang gisunod, no? Ang katapusang panihapon. Kalihukan na siya. Pero di mingon ta nga kanang adlaw mao gyud ang Lord's Day dili. Ang kalihukan ra mo ang Lord's Day, pero ang adlaw dili. No muna nga kung mingon ta nga ang Lord's Day Sabado, dili gyud na. Ang Lord's Day gyud is Domingo, pero doon naman gud sila kalihukan nga sa ulogan nila og Sabado unya gitawag nila Lord's Day. Klaro ba? Pero moingon gyud no, ato din klarohon sa mga kanang mga Couples for Christ o uban pa nga mga nato nga mga kaigsuonan nga dunaan ang mga kalihukan kanang Lord's Day. Ang kalihukan ra na may Lord's Day. Pero ang adlaw dili gina Lord's Day ng Sabado. Ang Sabado ang Lord's Day gyud, no? Kung makiskot kita ang adlaw, Domingo gina siya. Pero ingon no nga mag Lord's Day may og Sabado or Biyernes o Huwebes, pwede na siya kalihukan ra na. Pero kana bitong kalihukan nga magpikas-pikas sila sa pan. Pero dili ustiyas ani gamit por mag cookies man siguro nilang gamit unya do na pud sila bino. Mura ba og sa ato pa kalihukan nga lang gisunod ang katapusang panihapon. Pwede na sila inyo man na. Pero ingon mo nga kanang adlaw gisaulugan ninyo sa inyong Lord's Day, mao na dili na sa mao because ang tinuod gyud nga adlaw nga Lord's Day, Domingo man gyud. Pero naa may kalihukan nga gitawag og Lord's Day nga usahay ibutang ninyo og Sabado. Pero okay na siya, inyo man kalihukan, pero makalid into confusion gyud tinuod. Makalid into confusion nga magtuo po ning uban nga ang Lord's Day Sabado dili. Ang kalihukan ra ninyo mo inyong gitawag og Lord's Day. Pero ang adlaw nga diin gihimo ninyo inyong Lord's Day, dili gina Lord's Day kanang Sabado. Kaya ang Lord's Day nga tinuod Domingo man gyud. Anyway, ingon na, that is my explanation. Kaya naman gyud ang utana asa bagay eksakto pa der. Sabado o Domingo ang Lord's Day. Ang tubag nga na, ang Lord's Day is Domingo. Pero doon na may kalihukan nga gitawag ninyo Lord's Day nga gibutang ninyo Sabado, kana lang kalihukan na, pero dili gud ang adlaw. No, klaro ba? O sige, no, muna akong explanation. I don't know kung sumitibo mo ana. Mo sumit mo ana nga pagkuan. Muna akong explanation. Okay, no? Unya, tinuod ba nga adunay tulo ka klase sa pagtahod o pagsimba sa mga Katoliko? Oo, doon natin tulo ka klase sa pagtahod o sa pagsimba. Doon natin, una, pagtahod alang sa Diyos lamang, muna gitawag na itong latria. Na pag-ampo o pagtahod nga, ang intention na para rin sa Ginoo, no, muna gitawag latria. Doon na po lain nga pag-ampo na to nga ato pong gigahin alang sa mahal nga birhen, kanang gitawag na itong hyperdulia. Unya, doon na po tayo mga pag-ampo nga gigahin nato alang sa mga santos. Muna gitawag na itong dulia. No? Dulia, kay hyperdulia, yung dulia na siya. Ganyan, ano. Usahay mong go, dili mo substance mga laing relihiyon ng atong gihimo. Kay kini nagtuo man sila ba nga, usara ka klase ato ang pag-ampo. Doon naman gutay pag-ampo nga para sa Diyos mismo, nagitawag na itong latria. No? Kana bitang worship dyan na siya. No? Pero kining kining hyperdulia kan po ni siya kanang gitawag nato og veneration sa alang sa mahal nga birhen. Unya doon na po tayo dulia, veneration gihapon alang sa mga santos, ingon niya na. No, so na nga dili lang ta ma-confuse mga laing relihiyon na confuse ana. Pero ang problema is mga Katoliko man na silang uban ana nya nganong nagpa-confuse man ka nga og buto no naon Katoliko ka sa una swito gidon ta ka. Ganyan no. So na nga dili na lang katakutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.